Okay, salamat Brad Ludino. Sa makausap pa, mayong gabi sa tanan. Muna, matag-webis pa tayo ng pagsangyaw sa mayang balita dito sa mga Katolik Defender sa Cagayan de Oro City. Muna, soon, ang isin ako karong mahitungo sa pagtulunan diya simbahan, nag-atake gawas sulod sa itong mga isyo na dili Katoliko. Na mao ang pagtawag na ito o amahan sa o pater sa usa ka pare. Kung katandaan naon, ang rason sa itong mga isyo na dili Katoliko, gigamit nila ang balaang kasulatan. Apan personal nila na pagsabot. Kaya ang Biblia, duha rin ko pa talaga na kanang gitawag o eisegesis o exegesis. May eisegesis ka lang pagbasa nimo, a personal gihupad nimo imong gihapak karong panahuna. Dili na siya mao. Ang pagbasa sa Biblia sumala sa San Mateo kapitulo 24 bersikulo 15, basahon siya og sabton. Sa to ba ang eisegesis? Dili siya haog kundi exegesis. According to the mindset of intention of the author. Unsang buod pasabot sa konteksto sa katibukan ng ipanayag diha sa balaang kasulatan. Kaya gamitin sa itong mga isuon na dili Katoliko, kining San Mateo kapitulo 23 bersikulo 9. Na giingon diha na ayaw mo pagtawag og amahan diri sa kalibutan kay usa lang yung amahan at duha sa langit. Og diha ni conclusion sila na mali ang simbahan nga nung nagtawag mag-amahan sa ilang pare na nung gitawag mag-father. Dito makita iksoon kung sa pinaka pagpatayag sa kantibukan sa konteksto diha. Napagabasa diha na ayaw pagtawag og maestro kay usa lang yung maestro. Mao ang Ginoo. Nganong naman mga eskwelahan? Nganong naman mga maestro, maestra, kung dito magtawag o kinala, kung sabton na to, diya mismo sa pagpadayag. Muna ang punto iksoon, kung atong tanahon, si Kristo ang Pangulong Pare diya sa Hebreano 3:1. Miss Pangulong Pare siya, Miss Pangulong Pare ganika na kay mga kaapat, katapang, kauban ng mga pare, o mauna ang mga apostolis. Yang kato tanawon unsa man ang amahan. Ang amahan sa ining Italiano na pinulungan means pangulo, means leader. Kung sa ano pa na ining papas. So sa ito pa, kung atong tanawon unsa gyud ang kahulugan sa ama, sa ining papa, mao ang pangulo kung leader diya. Labi na simbahang Katoliko. Ang usa ka pare, itawag ko amahan. Kaya tungkol sa nagtigdumala, diya sa kitibukan sa parokya, diya simbahan na gitukod sa itong Ginoo. Nga naman, kahit kung itong tanawon, sa panahon ni Abraham, maski sa pagkuntugon sa Roma kapitulo 4, versikulo 16, na gitawag sa Espirituhan ng amahan sa kitibukan sa tanang nasod si Abraham. Sa ito pa, naanay mapaliyag diha na si Abraham gitawag ang amahan sa Espirituhan ng ahintang sa tanang karasuran. Gani San Pablo sa Corinto 4:15, nahimo siyang amahan sa Ebanghelyo. Mas kitaghang libo ang iyong mga amahan o sa lang iyong amahan. Nagsang iyo mo sumala San Pablo. Kaya atong tanawon San Pablo sa Roma 15:16 o sa kapangulong pare. O sa kapare po siya. O diya sa Pilimon 1:10, nahimo siyang amahan ni Juan Simo. So, sa ito pa, nahimo siyang amahan sa pagtuo ni Juan Simo. Nasabi ba na walay anak San Pablo? Dito makita Ikson. O katong tanawon niya, maski sa karaan tugon, diya sa panahon ni Jose, ni Saint Joseph of the Dreamer, na sa iyang panahon, sa Genesis 45:8, na antik dumala gitawag Japan og amahan. O sa may papel ni si Joseph diya, si Jose diya sa Ituhanon. Nahimo siyang amahan sa Ituhanon, nahimong amahan diya ni Paraon. O tig dumala siya sa kitibukan sa kaharian ni Paraon. So tato ba antik dumala gitawag og amahan, maski sa karaan tugon, sumala sa Genesis kapitulo 45 versikulo 8. O diya sa ito sa unang hari, ikitong hari, 2:13-2:11, kitawag na amahan ang higala na mao si Propeta Elias. Kitawag siya og amahan ni Propeta Eliseo.
Og si Pepita inisiyo, gitaw mo si Amahan. Kauton ta namo ng Igsoon. So sa ito pa, makita na to, na maski sa karaan tugon, sa Genesis Kapitulo 4, versikulo 20-22, ang kining tiglinok, tigbuhat o mga dibuho, gitawag o Amahan. O tighimo o kanta o plata, gitawag sa Amahan. Gani, maski si Hog, nakatiman sa mga angol, gitawag o Amahan sa Hog 29-19. So sa ito pa, dili si Babag, kundili ang pagsabot niya sa itong mga isuuna di Katoliko, na mo ang konklusyon nila sa Mateo 23:9. Na usa na gyud ang Amahan ato sa langit. Apan dili siya konklusyon, dili siya babag nga ang simbahan nagtudlo. Kaya naman, ang atong Ginoo sa Isaias Kapitulo 9 versikulo 6, gitawag siyang Amahan. Walay katapusan. Sa ito, makita na ito, diya sa Isaias 22, ang gitagaan o Yahweh, gitawag siyang Amahan na may muable o musara ni Ana. Muna ko itong tanawon, sa panahon sa itong Ginoo, sa dihang gitukod niya ang iyong simbahan, gitagaan niya o atulito ng Yahweh, ang atong unang Santo Papa na mauangat si San Pedro. Sa San Mateo Kapitulo 16, versikulo 19, na ihatag ko kanimo mga Yahweh sa kingharian sa langit, unsay mong itugot, din sa yuta itugot sa langit. Ang idilin sa yuta, idilin sa langit. So, sa tupad, dito makita, ang tigdumala sa katibok ang panon sa simbahan Katoliko, nagibilinan sa atong Ginoo na maungunan sa tupapo sa Pedro, sa Mateo 16:9, gitawag sa Amahan. Sumala sa Isaias. Na kung gisitagaan sa Yahweh, tawagun sa Amahan. Siya makaabli o makasara ni Ana, o walay lain. Dito makita Igsoon, na ang realidad kung sabi na ito ang balaang kasulatan. Kaya kung atong tanawon, kumukonklusyon lang ta, muna giingon diha na ang imong personal na pagpasabot, ang imong personal na paghubad, ang konteksto atong tanawon, diha sa balaang kasulatan. Kaya ang tigdumala, diha simbahan, pangulo siya, means pangulo, tigdumala leader, means papa, kung pangulong pare. Dito makita ang realidad. Kaya ang sa itong mga isuon lang, conclusion na sila sa balaang kasulatan. Gani ang Biblia, sumala sa 1 Timoteo 3:15, na ang Biblia, na ang kamatuuran niya na nasa simbahan. 1 Timoteo 3:15. O sa ikinun ni San Pablo, kumalangan man ako, Timoteo, na sa'yo kapag dumala sa balay sa Diyos, na may buhing simbahan, at haligi at pasakuranan sa kamatuoran. So sa ito pa, ang balaang kasulatan, nagpadayag na ang tanang kamatuoran nasa simbahan. O kining simbahan na Igsoon, usa pa padayag diha na usa ka history, kining gitawag na International Encyclopedia, walay gitabigan dili Katoliko, ang nagsulat ni Ana. O sa giingon diha sa volume 15, page 520, na dira ito valid definition of the Catholic Church comparable to the temple of nature of Jesus Christ is founder who was both human and divine. Sumala sa interest of Lydia, wala gitapigan dili Katoliko, ang matutukong simbahan Katoliko, mao ang Ginoo. Kung muna adya ang simbahan, kamatuoran siya, si Kristo ang kamatuoran. O gibilinan niya magnilaban. Muna ang punto na pista, Igsoon. Nga naman, kaya ang simbahan, padayon niya po nagtuor, padayag, kung sa pagpapasabot niya sa balaang kasulatan, wala gyud mihunong. Muna ko itong tanawon, ang tudlo simbahan, kung ang simbahan ni mo, gitawag na yung magisterium, holy tradition, o holy scripture, means Igsoon, pundasyon na, diligid na matumba, giatake mo na, gawas o sulod sa tibok kalibutan, 724, diya sa media, sa internet, diligid matarog ang simbahan Katoliko, kung ano man, sakto man ang pundasyon. Kaya ang simbahan, mo'y mutis, mutudlo, mo'y mugupin, magdumala, o mo'y musantos, means sanctifying. Kung gano'ng simbahan na naanig suod, gano'ng tulo, means may authority na. Muna kung tudlo, ang usa ka pare ka o Amahan, di isa mahimong mali. Nga naman, kitagaan sa Ginoo manlalaban sa San Juan, Kapitulo 14, versikulo 14, 16, 26. Gipilinan o manlalaban. Arumugiya, di sa kamatuoran. Muna yung realidad, Igsoon. Sa tupad, diligid mamali ang simbahan. Maski mo ingon pa ang tanang tao,
na mali ang pagpasabot sa simbahan. Pasamin yung simbahan, tama, tama, gina. Pag mingon ng simbahan, mali. Maski pila pa katao, pila ka milyon, bilyon na tao, mingon mali. Basta, mingon tama, pasamin yung simbahan, mali, mali na. Nga naman, kay na'y authority ang simbahan katoliko. Nagikan sa itong Ginoo sa pagtukod niya. Dinis, katulad sa laing mga sikta, nagkitukod lang og tao, nag-register diha sa sikta. Manaigsoon ko itong tanawon, ang pagtudlo sa simbahan means naikitawag na kining pagtudlo, pagdumala, o pagsantos. Kung kana ang simbahan na inanayas, muna ang matuog simbahan, o muna nagkatungod, muhatag, o mga termino diha sa pagpadayam, sa pagtuo, sa tanang magtutuo, sa tigibok kalibutan. Muna karong gabi una, salamat, o dalaygo ng Ginoo, mayong gabi kay natong tanan. Si Brad Rudy. Brad Rudy, natapos na. Muna, natapos na, napadulong pa si Brad Rudy. Ang nakita na to, biblically, ang ano na to liha, pagpadayag, na ang matuod, na pagtudlo simbahan, di kanya mamali. Muna simbahan, nagtudlo, nagpadayag ng pari, tawagon sa kamahan. May pangulo siya o tigdumala. Maraming salamat, may gabi ka ng tanan. Okay, salamat Tikson sa imong pagpatinaw sa amahan o ato kang halaran o usa ka